Ako dala sa kami be. Apa mo lagi butang? Hey yo, shout out Mananap. Nami dali karon sa kwarto. Nami dali sa flyover okay. Oh, pwede pa diyan. Beb, bisita ko dito ka nang mapantay, beb, ka nang duha dito. Oo, nalig ka. Bisita. Dili ka itong marag pag-minimize ba para mo dako. Kaya sa pikas, left side. Ayaw. Okay, kaya rin oh. Kine, sulod na natin itong vlog, karon ha. Kay Zano Grand. Kita ninyo. Akong anggas. Hi! Wait, no ko sa flyover. Okay kayo wapay dakop karon nga adlaw. Limitap, limitap. Up, kini, adulog mate. Masig kuanta dire karon dakpan na ta sa una. Gunit ni sa bebe kay mangambiak ko. Bisita daw. Oh. Ay, balik. Nanatagkuhan ka ron. Gmall. Hi guys. Welcome to our vlog. Murag first day din nila karon nga nagpa-biyahe diri karon sa kuan ay nagpaagi diri sa flyover. Pinakataas na siya nga flyover sa pagkakaroon diri sa Mindanao karon no. Oh, Mindanao. Okay pa, open pa sila sa pagkakaroon, mataagi pa. Kapag nag-live ka, balik na to, balik na rito ha. Survey lang na to, karoon, nanatag insisi. Padong mga nagmawag, padulong mi og, sa tinood lang, padong rami UM. Natay mga nagsunod sa loyo. Padong rami UM nga, pwede pa man agian. O U-turn lang sa unahan. Ay mga nagsunod sa tuwa oh. 500 naman. U-turn ay? Saan man dito? No U-turn o U-turn? Ay no U-turn. Sige lang, nakita lang natin mga kuhan. Abuga oy. Diniti sabi. Uy, nag-video guys. Na ako. Ayaw. Balik na buka. Balik ka. No U-turn man. Ilang. Pabadlong kita karon. Tama na. Diniti lang sana. Nag-break. Magyabon mo nila. Wala eh. Yan, gamay. Dili lang, pag-live. Hulang sa kanang tayo kuhan. Kabati ka ba ito? Ano man? Dili lang. Zap mananap, daghan kay kuan diri karon ang agi karon. Mag-live day si Bubbles karon no. Ang agi ta diri. Itag ko. Nata diri sa asa man nga lugar? Mirafentes. Agi ni diri karon. Shout out day ko kuan. Xiaomi Redmi 10 Note Pro. Redmi 10 Note Pro. Naka-dual cam karon mo tong gamit nga kuan. Okay kay pang vlog. Okay na tadra. Hunong sa tadre kay bawal daw U-turn. Relax na tadre. Morning agiana na pamawap. Tara ako ganito. Yung cellphone, gunita na ko yung cellphone. Gunita ko na ako. Guniti sa akong cellphone kay magkuan ko. Mangamya ramang ko. Nag-live ka babe, gitag ko nimo. Yo, what's up? Okay, pasaka na ta ha.
Kadulong na tao Davao karon nga side. Babe, guniti sabi kay mangambya ko. Guniti lang sa. Okay, pabalik na ta ha. Subscribe dahil mo sa akong YouTube channel maski wala pa thumbnail. Subscribe mo sa Biyaheng Rap kay upload na to ni dito karon. Okay. Dili na to makita no. Wapo ya agi diri unyang gabi eh. Mag-update. Mag-update guro taon yung gabi eh. Shout out Lodzo, Timo. Shout out Timo. Sisi, magkara lang yung sisi karon. Muna siya ang pinakataas nga flyover diri karon sa Mindanao, 1.6 kilometers. Tapos magura karon na ni nag-open. Karon yata wala gahapon no. Oh. Karon lang. Unsa kita karon? Date. Kala ko gunit be. Ni mo bib, sige kog yaw-yaw, wala dito ka live. Oh my goodness, wala na live. Ay wala na video. Pabalik na ta karon. Nanata sa di ganina ra di ayo ay pagpapasan ako sa imo. Nanata sa kuan naman eh. Pioneer na rin street, banda rin, naman. Pakay nang agi, mingaw ba kayo? Punta no, open ra gani sa mga katawhan diri ah. Makulay, kita no. Tabay kay kita kabaktas. Sa ano? Halos tanan nang agi diri karon nagdunay tong cellphone kay ga video. Tatay rin mga bola. Shout out! Shout out, Mananap! Okay, pababa na ta ha. Pa Davao na ni. Okay kayo kay naka-avail ta sa first day karon nga paagian. Okay kayo. Sulit kayo. Kay basig mga sunod nga adlaw dili na ta kaagi diri. No? Sige mga kahigala, mao lang to ha kay napapud mi lakaw. Maraming salamat.